Usa sa pinakasikat nga photographer ug grabe nindot nga mokuha sa mga angle ug ging puli-pulian sa tanan kay para lamang silang tanan mapicturan ug inyong makita ang mga nindot nga view diri sa tops. Kung man kini nga video arang inyong makitaan kung unsa ka nindot. Let's go. Yo, what's up mga kabantoy, mayong adlaw kan yung tanan. For this video kayo giko ninyo kay moadto ta sa top. Og nag-drive na dayon tadi mga kabantoy padung ta sa Busay kay ganahan lagi ta mo tan-aw nindot nga mga view. Og wa magdugay mga kabantoy, syempre naabot na dayon ta dinhi sa tops og syempre ni park dayon ta kay nagmotor-motor waya ta karon kay naa na para tayo lisensya na unsa. Og diya mga kuya, syempre apakit-cute dayon ko kay mao man lang entrance niya. First time na ko nakaani po dire nindot jud ay kaayo. O syempre nagdali dayon tadi langan na magdugay pa ta nga. Excited na kay kumutan o kung unsa kalindot ang view diri tapita. Og syempre mga kabantoy pag abot sa entrance sa mao na dayon ni ato nakita unsa kalindot ang view. Let's go. Uy, kumusta? Ako na sa diri ang mubira. Walay sayang na litra akong ipagawas puro ni pakis kada buga. Paminawa, kumusaon ako pag imayang ipangandam nga letra. Kung dili kaganahan ako dili lahawa ay napag-entra. Dili na bago kumangit ka, okay rasad na maliit ka. Di magdali o mag-wait ka, kanatanan ma-achieve-ra. Nga na ang mga linyana akong ipaminaw ninyong tanan. Dinalian, pero sa bawat kantan ako kay naaming makatunan. Maong, nanikamot, ipaabot, di mahadlok, na makabot, mapangandoy, ipaabot, nang hinaot, nang mahakot, di maglagot, sa pangdaot, nga nakasanayan. Usakos artist na gusto magabot, ang gusto mong gani sa kadaganan. Maong, magmusiki, dili na pwede pa may okay na ni. Dapat maning kamutan ang gusto maunang hinundan nga naasa diri. Okay pa pre, okay na ni, dili na pwede kung mag-inuwi. Kay sarap sindagang tawan, dili gusto maunang hinaot, nga welcome lami. Maong, padayon, alasugdan, ug naandan, ug magandam, nga masundan, ang gisundan, kadalakang, maiparang, ang gitago, na talento, sa kadaganan. Maunang dili pag ninyo pasagan na lang ang amuang gipangaguan. Kada bira, nagamanghit kinasuya sila. Liyogin taon, pangulong na mo, ay namog tuga-tuga. Riyas rata, gusto mo saka, di jud angay na mabalaka. Padayon ragod sa pag-rap, kay for sure kay may mapalata. Dapat naliguno ng baruganan, ngaging haguan. Ipagawasan talento nga dugay na nimong ging tago-taguan. Pagsugod lang ta sa ubos, dapat lang jud nga haguan. Hatot makabot ang gusto makabot, og kitang tanan kay maguban. Gusto ba nimo nga sila ikaw, giinulo sa kadaghanan nga di paminaw. Sus, grabe jud kayo kanin sa view sa tops no. Og dili matapit mga kabantoy, syempre gisuko ko sa mga tao, turista diyang picture nila. Tan-awa ra dugi pa puli-pulian ko diya nya wa na bayad at taya ay may gani gwapa og mga gwapo ba pero okay ra sa ko. Ya dili on tan ako ibalik ng cellphone niya maulong mo jud ko balbil lang kuwatan ta. Og pagka diya tapit mga kabantoy na pay usap po nga gusto po pa picture na unsa naman taon mo ay grabe ra ba sul-sul bisag tagaan lang ko pang bakto ba. Diya yatag pa niya ang cellphone niya kadugay mga kabantoy wa ko katiis ni gawas ko palayo ko nila. Og pagtakas na ko mga kabantoy syempre nagsuri-suri na pag ko dito sa nindot nga mga view diya sa tops. Suri-suri ko diya kay basig pa lang makita ko diya mga Amerikana ba dadong ka sa US og tagaan ko $150,000. Og diya mga kabantoy syempre to John Sam yan yang inhangin man diya naglayan ng panahon sa likod dagan diya mga Koreana mga gwapa ra ba kaayo. Og pagkatao diya mga kabantoy syempre gabi naman mauna dayon niya pinakanindot nga view diri mga kabantoy kay makita ninyo ang mga nilaing mga suga diya bisag asa nga lugar nindot kay bakay naa sa taas ang view god. Super nindot kayo diri mga kabantoy. So mga wala pa kanni diri o ani na mo kay duol ra kayo sa syudad. Og pagkatao diya mga kabantoy kay syempre gabi naman syempre reside ako nga muuli na kay gutom na kaayo naa pa mi duwa ana nga basket diya sa inudata. Mao nagdadali pod ko diya mo out kay gusta na kaayo si Bantoy. Og medyo tugnaw na ana nga time diya mga kabantoy kay gabi naman god. Og diya syempre padung dayon ko diya sa parkingan kay magdali-dali lagi ko kay gutom na kayo og naa pa mi duwa. Og dagang salamat sa mga nagtan-aw ani nga video and please like, follow and share. Og syempre atangi ato mga vlog nga maabot kay para ra gyapon ni sa inyo makita ninyo unsay pangitabo sa akong kinabuhi sa mga solid followers ni Bantoy. Dagang salamat. Og diya mga goy syempre overtake na dayon ta og pauli na dayon ko. Bye bye. Uy, kumusta? Ako na sa diri ang mubira. Walay sayang na litra akong ipagawas puro ni pakis kada buga. Paminawa, kumusaon ako pag imayang ipangandam nga letra. Kung dili kaganahan ako dili lahawa ay napag-entra. Dili na bago kumanghit ka, okay rasad na maliit ka. Di magdali o mag-wait ka, kanatanan ma-achieve ra.